Gipangutan na si Vice President Inday Sara Duterte ug unsa bagya kasama iyang reaksyon. Kay human bagya kasama sa kanang celebration, nigahin man nga itong Vice Presidente og panahon bagya kasama nga makatubag sa bagya pressing issues nga nagalimin bagya kasama karon sa ato ang nasod Pilipinas o sa iya bagya kasamang amahan nga tuwa pa bagya kasama dito sa The Hague, Netherlands. Okay? Unya bagya kasama nigahin si Inday o kanang gamayng panahon para bagya kasama makatubag sa baga pagutanas mga vlogger o doon na may mga members media nga tuwa bagya kasama dito naka-base na sa The Hague, Netherlands. Ipangutana bagya kasama si Inday Sara Duterte. Day, o sa may ibong reaksyon, Day, sa katuduan ni Major General Nicolas Torre III pagka Chief PNP, puli ni Marbil. O sa may mong reaksyon, Day. At nananago na ito bagya kasama kung sa reaksyon ni Inday. Taas kayo bagya kasama iyang tubag. Ting taasa, uy. Mura bagya kasama oga. Mahurot bagya kasamang battery sa mga cellphones mga vlogger. Alas 5:18 na. Diya bagya kasama tubag ni Vice President Inday Sara Duterte sa pagutan na bagya kasama. Unsa imong reaksyon na Vice President? Nga sa Hunyo City, o city ba to? Full-pledged na bagya kasama nga 4-star general si Torre. Kasi na bagya kasama mahimo nga Chief PNP. Ha? Sige, soy. Okay, ha. Ato bagya kasamang tanawon ug sudungon ang reaksyon bagya kasamang Inday. Go ahead, Day. Dongkirin sa straight. What's your reaction to Torres appointment as PNP? Ay, sorry. That's my reaction. Sir, next question. Last question. Yun, sir.